Hello guys, mayong gabi sa tanan. Kumusta kayo guys? So guys, pangalawang video na din nato ron. Ang atong buhaton, mausa gihapon. Maghimo ta og free built-in VPN sa ato ang mga devices. So, ang unang buhaton, madto ka sa settings sa imong phone. Tap settings, search VPN. Tapos tap VPN. Tapos add VPN. Tapos edit VPN network name. Bisag unsa. Kung sa imong gustong ibutang na ngalan diha. Ikaw na bahala. Ang akong ibutang diri is Japan server, Japan 2 kay Japan ang server niya. So dito sa type ilagay mo ay L2TP IPsec PSK. Tapos sa server address ibutang ninyo L2TP vpn -jp2 servers list-vpn.net. So muna guys, L2TP vpn -jp2 .servers-list-vpn.net. So mauna na diri sa iyahang shared key same list-vpn dayon sa username, ang username niya ay list-vpn.net -Jass10. So muna yung username guys ha, list-vpn.net -Jass10. Tapos dire naman sa password Jassel lang, JASS tapos 0. Tapos pagka human i-save na nato. Tapos itap nimo ang katong gihimo kani Japan. Tapos connect. So connecting na. Igatun na to guys kung mag-connect ba siya. O ayun na guys, connected na siya. So titingnan natin kung kaya ba. Mag-YouTube tayo. YouTube. So pwede naman siya guys. Malakas naman siya dito. Hello, what's up? This is Kyohatman. So muna na guys. Salamat. Pag-enjoy lang mo sa try nyo lang kung matunupod pa sa inyo kaysa ako sugman siya. So thank you. Goodbye.